Sa tuig 2022, ang among sirkito dunay bagong asiyo, ang pangan maoy Pablo Silverio. Kami excited kaayo sa among bagong CEO, kauban sa iyang asawa si Sister Abe Silverio. Pero ang panahon dali ra kayo, ang tulo ka tuig murag eroplano. Kamo broke si Silverio, ibalhin sa laing sirkito, ug mingawan gyud me ninyo. Ang inyong ehemplo dili gyud na mo kalimtan, mapahiyom bisan sa kakapoy nga kahimtang. Inyong paglahot ay kanamo gyud nakatabang. Salamat kay Jehovah nining tanan. Bisan ug nalisdan mo sa pinulungan sa Boholano, among nakita ang inyong dakong sakripisyo. Mapasalamat gyud me kayo, inyong gipabati nga gimahal gyud me ninyo. Dili kinahanglan ang goodbye song, hangtod sa paraiso kita mo padayon. Inyong pagdasig among yung dadol, lakip niya na ang inyong pagpaligon. Ang inyong ehemplo dili gyud na mo kalimtan, mapahiyom bisan sa kakapoy nga kahimtang. Inyong paglahot ay kanamo gyud nakatabang. Salamat kay Jehovah nining tanan. Tulo ka tuig na ang nilabay sa kanunay paghatag kanamog, pagdasigo, paghupay sa dili malintang panag-ubanay. Sa ministeryo tigong o dihaman sa balay. Ate Abi o Kuya Pablo, minggawon yun ninyo sa inyong pagkabuotan ug kugihan. Kamo ehemplo namo ang inyong gugma, wala gyo'y pagduha-duha. Salamat kaayo kay nagpagamit mo kang Jehovah. Karon nining among nga kanta, kami nagpasalamat gipanggagyud ni Jehovah. Ate ug kuya hangtod sa sunod, ayaw kalimot ang inyong ngalan anaa sa among kasingking. Perming buhi kana ang tinuod. Ate Ebi ug Kuya Pablo, minggawon jud ninyo sa inyong pagkabuotan ug kugihan. Kamo ehemplo namo ang inyong
kinahanglan ug panalipdan. Bisan na sa kamo dalon sa inyong assignment, kami nasayod nga si Jehovah kanunay mag-uban kaninyo. Ate Abby o Kuya Pablo, mingawang yun ninyo sa inyong pagkabutan ug kugihan kamo ehemplo.